Handumana so sa ka. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan, ni ining handumanan sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Ching. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, baliw pagtugtog sa awit nga naguluhan, You and Me. RMN Drama presents Handumanan so sa ka. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kini usa ka babae nga taga Cagayan de Oro City. Ang ato magatampo nagdatangan niya Jill. Ay, paita. Kada adlaw na lang gyud maglisod ko og sakay. Tihas ko tagkaritaw mag-atong ang jeep. Ay, salamat. Nagi-jeep na way sod. Madumog sa ganing mga tao ba? Kinahanglan nga madumog sa ko para makasakay ko dayon. Ma'am ko pa? Maumadili nga jeep ang permili kong sakit. Naano sinig tining gwapo nga akong doktor ay. Sakay na ma'am ko pa. Ibinlan tayo likodan ng Dre, dapit na ko. Pagkarak yun. Ay, bahala na. Isakay na lang kit ko para makaulit na ako. Pilitin ako, oh. Ayaw na lang ma'am ko pa. Libre na nanan ako nimo. Nga kung mag-depriman ka, na nagtrabaho, biya ka. Maayo na lang. Makalibre ko pretty o guwapa na pareho nimo. Dawatan lang lagi ni. Hindi ko gusto nga na ako'y utang nimo. Sige. Ani na lang. Di ko na dawaton pero Facebook lang ako pangayuon nimo. Magpaila di ko nimo. Ako day si Makoy. Plano unta na akong manguyab nimo pero basta niyang makaingon ka nga presko ra kay ko. Maong nahinayin na nato. Unsa? Kaisog ba din mo na? Gisapot ko, maoy. Sapot yun ko. Oh, kaya ano ba? Namo kay ko doktor nga presko kaayo. Feeling gwapo kaayo. Hindi na bagid gwapo. Nagingon-ingon pa nga. Manguyab ko na siya nako. Gisapot ka. Kay wa ka panguyab biong dayon. Ha? Dili ba, oy? Oh, Gisapot gani ko kay presko kaayo. sabi ay. Wala bagid ko'y plano makigrelasyon o pobre kaayo, ma. Uy, nak. Ayaw pagsulti, ana, uy. Nakaminos ka niya, bikong doktor siya. Dili magkukuganahan, ma, nga maglisod ko puhon. Nak, ang importante, tarong ang iyang trabaho. Ay, wa may dautan sa iyang gibuhat. Tinarong ang iyang paagi na. Maong ayaw pag-ingon anak, nakasabot. Ma, Unsa doy? Natando kas gisulti si mong mama diyan nimo? maulig kita eh. Aluoy na lang hinuon ko sa konduktor. So, nagmahay ka. Nga ka mohatag siya on Facebook. Medyo. Hmm? Pero sige lang, uy. If makasakay ko og balik. Total, suki naman to na akong ajit. Aw, ako na lang si tarungon og tagad. Ningaw man ang tan. Dili man kayo sakay ng orasa. Bahala na. Dili ko masakay kung wa si Makoy. Ma'am ko pa? Si Makoy. Ha? Imong Facebook ang nakasuwat ani papel? O lagi. Dawata na. Samtang wa pa mausap ako muna una. Salamat ma'am ko pa. Kabisi si Makoy na magkikabisihan sa. May lain pa. Samok na magani kaayo. Sao, nagpadaman kasi mong kaluoy. Maulagi, uy. Pero, dili na lang ako tagdon, uy. Ay, si panguyab din is chat. Hoy! Ano na lang. Mag-in relationship na lang ka sa Facebook, day. Aron
Di na siya magsigig samok ni mo. Pabito siya pahibaw nga lalakwi ko. Bitaw, no? Nag-chat na sa Makoy. Di pa kita ni sinundang kasi nagdaan ako ka in a relationship sa Facebook. Ay. Kung basta ako hindi. Congrats, Jean my loves. Unta, successful ang iyong relationship sa inyong ulat. Sakit man daw ako, nabilid ka, magkagusto na ako, kay pobre ra. Ulabaw sa tanang dapit patagpag na ako. Naunta, magmalitayon na. Oh. Naunsa man ko. Bisa nagbalipay na unta ko nga dili na ko niya sa mukol. Pero, muna mo ko masakitan. Dili ka. May pagbati na sa ko ni Makoy. Ay, ako ni i-deactivate ang akong account eh. Ay, maglikay ko ni Makoy. Sugod ugma. Muhangyo ko ni mama nga magmotor na ko pero may padung eskwelahan. Pwede ramanak. Pero aron sigurado, si Pilo na lang atong hangyoon nga mo'y muhatod kuha di mo. Aron safe gid ka. Unya bayran lang nato. Sige ma, bisag kinsa ma, basta magmotor lang gid ko. Lolo, no. Uy, day. Happy na to graduation. Excited ako sa to graduation ball. Ako sa day. Nanakay sa loob. Babay! Karoon po magita kaabangan para ikasuloob. Ako sad. O ni asa man. Ay, human sa klase, magkuyog ta. Sige, day. Ay, may gani ka nakahangyutan, no? Nya mga nice sila mga dress. Mao cute. Day, masakay na ko, ha? Una na ko ni mong uli, ha? Sige, day. Bye. Hala. Wala pa dito mahibaw sa kipilo nga. Naapakoy gilakaw. Ay, mag-jeep na lang ko pa doon uli, uy. Total, na naman sa jeep mo agi din pa doon sa amin. Oh, naina pa doon. Ay, hala. Katong niya akong suki na jeep. Oh, nga lagi sa makoy. Ay, maayra pa din noon. Masakay na ko. Day, ikaw may itong amiga ni Makoy, no? Oo, Noy. Wala lagi siya ron. Eskwela naman siya, Day. Ano siya magkonduktor? Mao ba, Noy? Maayo hinuon. Congrats, anak! Proud kayo ko nimo. Salamat, Ma. Ay, day, congrats sa itong duha. Congrats na to, Day. O na ako'y good news. Nakunikitaan nga nag-hiring o mga fresh grad. O ang nakanindot kay ako uyuan ang HR dito. Sa manap na ito. Sige ba? Kana pa? Mag-uban kaya putas trabahoan? Uy, Jing, Jing. Naunsa ka, uy. Jing. Anong hilig kay kagtingog? Pilit kay dinalawan ni mga itong supervisor. Pilit kayo. Ewa pag ginanibusog ka. Pilit ako. Wala. Wa ko'y plano, Day, uy. Dili ko ganahan na niya, uy. Na, kisi-kisa di mo. Si Makoy. Uy, amaw. Hinaya ko na ng tingog ni mo. Ay! Uy, nakailang Makoy diri. Uy, usa pa sa joke naman nga. Maninood lagi ka. Saan ba karon siya paghihapon? Ambot lang. Wala naman pa may communication sukat ko nag-deactivate. Na, i-activate og balik imong Facebook. Uy, ano may bawaan mo kumusta na siya? Sige. Akong sawayan niya. Ay, inibalik na nga akong account. Tanaw na akong mga message, be. Oh, kadaghan og message ni Makoy.
Akong basahon. Jing, kung bisan og naa kay uyab, magpaabot gihapon ko nimo. Love ti ka, Jing. Basin pa di yung magkapuwag mo sa imong uyab, magpaabot lang ko. Amaw cute. Ay, dugay din nga message. Hasta yung mga pictures, no? Mga karaan pa kayo. Niala yung picture niya nga na siya kaubang papay. O nagkukusiya sa patak. Naan di siya pamilya? Ako pa ka nag-replyan, no? What? Unyaw sa reply nimo? Ako siyang giingnan nga. Giningaw ko niya. Ay, O nagbilin ko og contact number. Just in case. You know. ay, kaigat ka na mababayana ka. Halite. Naay anong number nga nanawag? Tubog ka, dali. Sige. Hello? Jing, Makoy? pilit ang magkita karon. Please. Ha? Kinuo ko. Si Makoy ka kanya kung gikatubang karon. Kagwapo na niya. Ang ayon kayo siya sa polo shirt. O, murag maayon na siya pagkabutang. Grabe. Jing, salamat kay inisugot ko na makita ta. Jing, okay ra ka? Mura man kag dili mahimutang. Makoy, nabalaka lang ko. Basin niyo na makakita na to ba? Mabugnuan unya ko. Ha? Sigin sa man. Sa imong asawa. Oh. Naano mo di kay pamilya, no? Kita man ko sa picture nimo sa Facebook. Taka man lang ka, uy. Ha? Ako tong igagaw nga single mom. O ako tong kinugos ang iyang anak. Mao ba? Nagselos ka no? Ha? Wa, uy, ngano good? Sus. Ningon magani ka nga, gimingaw ka na ako. Ay, kabala ka, Jing. Masobra kong gimingaw ni mo. Mo ni-reply nimo sa kong chat? Yep. Ikaw, wad yung kay reply sa kong chat nga niingon ko nga love ti ka, Jing. Ayaw ka bala ka, Makoy. Mas sobra kong na-in-love nimo. Yes! Wa ako magtuo na sa kadugay na sa panahon, magkakamigiday ni Makoy. Og malipayon kaayo mi sa among relasyon. Inalang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Mayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ni maong tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artistang maghatag kinabuhi ining akong suliran. Tawagan ko sa pangan nga Jean, hingkod ang pangidaron, may live-in partner. Itago na lang sad ang akong address. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa kong gipamati human ko makawae. Aron niya hisabtan, sugdon ko dihang nebaw kong mabdos na ko. Ingon ni ini ang mga paghitabo. George, gikan ko nagpa-check up. Kay wala mong ko gimins. Huh? O mabdos di ay ko. Ha? Mapdos ka? Mainuan? May umaabot na tang anak? O say maayo. Plano pa biya nato magpagkasalta? O, sa una to nga, mas nauna pa pa na imong pagkamabdos karon. Kana lang una ang atong unahon, o na atong atubangon. Bunya na lang atong kasal. George, Ngano di ang nagulman ka nga mabdus ka? ingon mo si George be. Nga unya na lang kunong among kasal. Kay unahon ni akong pagmabdos. Gusto sa bitaw na si George. Kay naa naman ng bata. Unahon sa atong panganak nimo. Human unya ana, pakasalan mo. May mga nasultihan na manggod ko nga magpakasal ni.
Maawa ko di madayon. Nya, mabdos pa jud ko. Ang di mo sa napugson si George. Kung dili pa day kaya si ang budget nga dunganon ang inyong kasal ug ang pagpanganak unya nimo. Unya gasto sa baya ng pag-atiman sa imong gimabdos. Magprenatal pa ka, daw na pay vitamins, ultrasound, pagpangandam sa imong pagpanganak, mga gamit sa bata. Mausap na lang una ang sitwasyon. Total, para raman sad na sa imong umaabot nga anak. Ayaw kagul-gul diha, uy. Kaya kana ra ba kunong mamabdos, kung unsay bation sa inahan, mausad kuno ang bation sa anak nga naasud sa imong tiyan. Dayami. Nga naman eh. Naglain man ang akong tiyan. O medyo sakit gamay. George! Jin? Alira! Nga naman. Ha? Sakit-sakit lagi akong tiyan. Ha? Uy, nga naman. 3 months pa ba yan ang imong tiyan? Maugani. Natinga ako. Manganag na ko, ani. Bibi, haplasan ti ka. Pasig panuhot lang na. George. George, oy. Nga naman. Ay, sagatog ba? Mm. Kay mas nisakit ang akong tiyan. Unsa? Nga naman rin na. Ha? Hala, Mm. Munag may kalit ka dibugog sa kong bilahan, George. Ha? Dagan? Murag gamay ra noon. Oh. Pero, nabasag yun ang... Oh. George! Oh. Dugo! Ha? Ganong may dugo man? Ambot! Unsa man? Dadong ti ka sa ospital? Ayaw lang. Kay, uwa man sa kailang gibati. Uwa man sa ko malipong. Maghuwat ka tang malipong ka? Basta, di ko magpada sa ospital. Jen! Ha? Nagdugo ka? Unya uwa ka pa da sa ospital? Ni duty pa jud ka? Okay naman ko. Hindi naman sa dingon ni anak kadagan ang dugo ba? Inanay naman sad. Hangtod gani karon nagdugo ako. Uy. Adto sa ospital, uy. Kay base kung saan nang imong gibati. Aw, basin simba ko. Nakuhaan ka siguro. Mao ni akong pagtuo. Unya, ingon manggod nga kun makuhaan, raspahan. O, di ko magparaspa. Di ko magparaspa. Unsa? Usa sa hinungdan ko nga nung di pa ko ready mo mabdos, kay mahadlo kong mga anak. Ganahan kong mga anak. Pero di pa ko andam nga mga anak. Napugos na lang unta ko og dawat nga na mabdos ko. Apan dihang nagdugo ko, mahadlo pa dyan ko mo adto ospital, kay basig nakuhaan ko. Nya raspahan man kuno ta ana. Nasa ko hunahuna ang kahadlo ka raspahan. Mangwa dyan ko magparaspa. Nihunong rasad ang akong pagdugo. Unya, Nakuhaan gid ay ka adto, Jean? tingali. Kay tulo naman kabuhan sukad adto. Nya, murag wa masabod akong akong tiyan. Amawa ni mo, uy. Wa man gid ka magpa-check up adto. Kay kung nakuhaan gid ka adto, kinahanglan gid unta ka nga maraspahan. Di lagi ko anang raspa lagi. Makadungo pa lang gani ko ana no, mahadlok na ko. Amaw ka, uy. Na, bantay ka lang maunsa ka ana, ha? Ang problema na ko ron kay sukat sa akong pagdugo ba. Kung pananglit, nakuhaan man dyan ko adto. Ay, wa naman sa kudug O kung mabdos pa sa kuhang to dron, ngano man sa budak ko ang akong tiyan. Naglibong dyan ko kung mabdos pa ba ko o nakuha gito akong gimabdos. Da, giingnan bitaw ka nga atong ospital, aron imo gyud maklaro. Ug magparaspa ka kung nakuhaan man gid gani ka. Di lagi ko, mahadlok ko. Ilabi na nga ko, man ko ng atua ka nang magpasaspata. Aw, syempre. Mao gyud tingali ng buhaton sa doktor, uy. Kay limpyuhan ka baya ana. Kuhaon ng kanang nakuha. Nga di ko ana, uy. Bahala pod uroy. Chin. Ha? Pila na day kabuwan nga nakuhaan ka gaw? 3 months na gaw. Unya, wa ka magparas pa? Halakaw diha gaw. Hala, delikado ba yan na? Nga dili ka kanang kapanglimpyo o kanang kaparas pa. Human ka makuhai. O, sa may posible na kong dangatan gaw? Kuan kining seminar man ko kanang BHW sa una no. O dili pa gid ko makalimot ay nga posibleng
mahilo ang usa ka inahan sa hugaw sulod sa iyang tiyan kun dili magparas pa. Unsa? George, haplas na po mi. Ha? Haplas akong batang kisakit na po. Ay, di naon sa magkaoy. Sukad atong nagdudatang nakuhaan ka. Magsige nung nagsakit ang imong batang. Mao lagi. Nag-anto sa ko aning sakita. Sa na imo nang sa kay gahi ka mag-o. George, Ay, Jin, kinahanglan magyud nga maraspahan ka. Kay og nakuhaan ka ba? Aw, kasi wa pa gyud na makuha ang tanan diha sa imong tiyan. Ha? Ilabi na kay wa nakaduga. Ha, samot. Kay wa makagawas ang mga dautan mong dugo. George, Unya kay gusto magyud kog anak, Jin. Kung pananglit mo mabdos kag usab, maunsa man ka ang sunod mong imabdos? Nga wa ka man mapalimpyo, human ka makuha kay wa ka man paras pa. George. Grabe di ko katalawan og sakit. Mao nang mahadlok unta ko mamabdos og manganak. Apan ang saon man nga may gikarelasyon namon ko. Og in love sa ko sa akong kaipon karon. Ang akong pangutana mo kini mo sunod. Una pangutana, nakuhaan ko mga 3 months patingali tong akong tiyan. Dihang nakuhaan ko. Kinahanglan magyud nga magparas pa ang makuhaan. Nga naman di dili lang. Ikaduhang pangutana, sukad ko makuha wa ba yagid mo balik ang akong menstruation? Normal ba nak? Kanus o pila maday ka buwan, una mo balik ang akong regla, kung gikan kang nakuhaan. Ikatulong pangutana, unsa man ang mga disadvantages, kundi lang ko magparas pa. Unsa man ang posibleng sakit nga ako makuha, kung wairas pa. Delikado ba yun na? Tinuod bang mahilo ko, ana? Ikaapat nga pangutana, sukad ko makuha magsige nagsakit ang akong batang. Ingon ani bang bation sa makuhaan na dili magparas pa? Kung mamablos kong usab, unsam epekto ini sa bata o sa inahan? Palihog tabangig tambagi ko, kini ang akong suliran, Jin. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw, dinhi sa atong programa, kini ang akong suliran. Ako si Dr. Rene Obra, makig-uban ako kaninyo sa inyong mga kalibo, problema o gumunhap sa kinabuhi. Muhatag ako solusyon ug tubag sa inyong mga pangutana, problemang punto medikal, punto legal, emosyonal, personal, behavioral o problema sa mga ginadiling drugas. Klase-klaseng pamaagi sa pagdala sa inyong mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede kaninyo padala sa among email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page or din sa among buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Due to social distancing, distansya lang sa kami karon ato ni Elin Bathan, no? So, mayong pagpaminaw dahil sa atong mga suking tigpaminaw sa atong programa ngadto ni Edgar o ni Nanette Buntilaw diya sa Ayala Heights, Busay ning Dakbayan sa Sugbo. Daghan kay sila mga tanom, no? Anyong tinanglan sa inyong mga garden. The same is true to Attorney Victoria Ababa diya sa Sulup, Davao del Sur ug ni Michael Maligro sa Dipolog City. Nakikinig siya karon sa kundo or kanang nasa compound ni Dr. Roland Siliona dinhi sa Iflamas ning Dakbayan sa Sugbo, no? Sumayong pagpaminaw ni Dr. Robert ug Marian Dinupol. So, sige kini silang maminaw sa atong programa dinhi sa kini ang akong suliran, no? So, suma sa nabati na to ganina sa drama, ang atong magsisender by the way is Jane, 23 years old, wala gibutang iyang address. Suma sa nabati na to sa drama, nakuhaan siya 3 months na ang iyang tiyan. Wala nagparas pa kay mahadlok. Sukad nga nakuhaan, wala na sa magrigla. Nagsigira og sakit ang iyang batang sukad makuhai. Sumunay na bati na to gina sa drama ang gipadala ni Jane, 23 years old. So, ang unang pangutana ni Jane, nakuhaan ko, mga 3 months pa, tingali to ang akong tiyan. Dihang nakuhaan ko. Kinahanglan magyud ko nga magparas pa
ang makuhaan ngano man di ay og dili lang. Jane, kinahanglan yun, no, nga magparaspa ka. Kay kung dili manggug ka magparaspa, dili ta sigurado nga nahurot ba gyud, na complete ba gyud ang pagkakuha sa imong inunlan ug ang imong fetus o developing baby dasod sa imong tiyan. Kung simbako na ay nahibilin ng mga placental or fetal tissues dito sa sulod sa imong uterus, this can be the cause of bleeding later on, na ma-retain placenta, no? So kinahanglan gyud kang magparaspa, gitawag na natong dilatation and curettage, no? Amo ning ginahimo sa una sa nasahin pagugubigay ni atong pagtuon pa nako og medisina. So kinahanglan gyud, no? So kaduhang pangutana, sukad ko nakuhai, wala ba gyud mo balik ang akong menstruation? Normal lang ba na? Kanos o pila man di ay ka buwan usa mo balik ang regla kung gikan nakuhaan? Well, dili gina siya normal, no? Gawas kung buntis ka, human ka nakuhain na buntis na sad ka, pero kung ka na buntis, usually mo balik na sa yung normal nga cycle. As we all know, ang normal cycle sa menstruation sa mga mga babae, 28 to 31 days with 6 days bleeding time. Mga 60 ml ang makadaghanon sa dugo nga mo gawas diha, no? So akong balikon, gawas kung buntis na sad ka, mo balik yun ang imong normal nga monthly nga menstruation. So manay ako ikatubag sa imong pangutana, Jane. Ikatulong pangutana, unsa man ang mga disadvantages kung dili ko magparaspa? Unsa man ang posibleng sakit ang akong makuha kung wala maraspahe? Delikado ba gid na? Tinuod bang mahilo ko ana? Makaingon ko mahilog yung ka, no? Kaya ang retain placenta o ang fetus diha, gingon ako sa makausapa makakos og bleeding. Kung naay nahibilin diha nga tissue, this can be the source of infection. So pwede kang mahilo or pwede kang mamatay due to septic or hemorrhagic shock. So kinahanglan mo duol gyud kag imong ubigay ni sa madaling panahon, labing madaling panahon para maraspahan ka. Ayaw dugay-dugaya kay likado na, no? Sa kaupat og katapusan nga pangutana, sukad ko makuhai, magsigi na og sakit ang akong batang. Ingon ba di ay ni ani ang makuhaan nga dili maraspahan? Well, magparaspa ka akong giingon kay ang incomplete abortion makakos og katong ingon ako nga bleeding og infection kung dili siya kumpletong nakuha na inhibilin. So kinahanglan ka magpa-ultrasound din magpa-dilatation and curettage, no? Kanang cramp o kanang murag maglain ang imong mga extremities tungod na sa uterine contraction kay naamay na retain nga fetal o placental tissues, no? So sa ngadto sa mga bata, ngadto sa mga mama, akong ipahibalo na ning panahon sa COVID-19 pandemic, kinahanglan nga ang 2 anyos dili gyud patagaan og face mask kay dili na mamatay sa COVID kundi mas matay ni suffocation. O pay nga dili na lang lisod magug kayo pod. Ayaw na lang igawas ang mga bata nga below 2 years old kung dili gyud kinahanglanon kaayo. So sa makausap daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa akong programa. Inaot nga dili ka mo mangluod kung dili mahatagan dayon o pagtagad ang inyong gipadala nga sulat-suliran. Kay daghan kaayo mi og madawat diri nga sulat-suliran. So daghang salamat. Ako si Dr. Rene Obra, dinhi muhatag og kulor o kinabuhi sa inyong mga problema. Og gikan sa amo diri sa Radio Mindanao Networks, radio mo nationwide, Tatak Arimen, mahayong adlaw og daghang salamat.